Pila na kaadlaw inyong hunas? Di ka nitong Martes. Yung ano taob-taob? Paano? Ada kasay nga agi og taob to pagka Miyerkules pero hapon nawa po na doon kay balik man ang kusog nga linog. Pag uyog sad wa na sad ang taob. Mabalik naman po kahunas. Kay ma-open man gutong mga buho. Unsa may silugdanan ana? Nganong ni dako man inyong hunasan? Di gamay ra man namang hunasan pero itong paglinog ingkarlit lang pamuak ag mga kuan ba? Mga kuan bato sa dagat. Oo. Ingkarlit lang gud pinara to kasikan. Oo. Ingkarlit og kawa ag tubig dagat. Ya balik po lang sa ka mga tusikan po. Balik na po sa ka ang tubig nga agi na sa liki. Lapok na yung gawas. Nya mo na ang dagat layo na. Malayo na kay ang taob. Mga nagamay na po dagat. Sa man yung hubad na sir, di na nang balik ang dagat? Biha po na mo balik. Di pa karon? Di pa karon. Ang lapok, taga diin naman yung lapok. Maumay nakakuha ng lapok na nakaputi sa unasan. Taga tuhod? Ada mo man kadto makita sa unasan. Ano na sa dapit sa mama na. Oo. Kay namay na pundo nga lapok sama panulitan sa hang bata. Nasa na po. Yan yung kinaso nang matay? Patay. Mga isda? Nabaho.